Bisan labihang naigo sa pandemya ang usa ka supplier og lettuce sa Davao City. Padayon gyapon ang produksyon niini aron matabangan. Ilabi na ang mga mag-uumang lumad. Ang report ni Jill Relator. Tungod sa pandemya, usa sa ilabihang naigo ang industriya sa agrikultura. Sama na lang niining usa ka supplier og lettuce dinhi sa Davao City. Nag-close man gyud ang mga restaurant sa Davao City. Dahil sa awa namin sa mga farmer namo, diretso gyapon ang farming namo. 60% sa mga mag-uuma sa maong farm, mga lumad sa Marilog District. Lakip niini si Rosalie Paho, kinsa 8 ka tuig na nga narbaho isip caretaker sa nursery sa lettuce. Bisan nagkuan lang mi ato murag tag 5 days lang duty na mo ato atong pagsugod gyud sa kuan lockdown. Pero continue gyapon. Kaluy-an sabkuno nga sa karon, hinay-hinay nang nagabarog ang maong farm. Kada semana, halos kulangon pa ang ilang supply sa lettuce tungod sa kadaghan sa mga restaurants nga naga-order kanila. Padayon gyud ta. Hantod karon, padayon. At least para makatabang ta. Abri na sa balik ang maong farm alang sa mga buot musulay pag-harvest og lettuce. Apan kanunay pahimangno nga bisan pa man hawan ang palibot og presko ang hangin sa farm. Tumanon gihapon ang health protocols. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Jill Relator para sa One Mindanao.